Gibutiang ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte nga dunay ICC arrest warrant alang nila Senador Bongo ug duha ka kanhi opisyal sa PNP. Apan wala matudpay na dawat nga impormasyon si DILG Secretary John Vic Remulla kalabot niini. Sumala ni Kong Pulong nakuha niya ang impormasyon sa usa ka highly reliable source. Wala niya gingon kung kinsa ang duha ka kanhi police officers. Matud niya, wala na daw bay undang ang paggamit sa administrasyon sa ICC isip political weapon batok sa ilang mga kalaban. Dugang niya, dili daw dapat gamiton ang mga ahensya sa gobyerno aron pahilumon ang mga kalaban sa politika ug tabunan ang pagpangawat sa kwarta sa nasud. Lakip sigo sa mga giila sa ICC prosecution team nga co-perpetrators daw ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa mga pagpatay ni atong war on drugs. Una nang giingon ni Go nga walay basihan, dili patas ug walay koneksyon sa kaniadto tahas ni iniisip Special Assistant to the President ang mga aligasyon sa ICC prosecution. Apan sumala ni DILG Secretary John Vic Remulla ug sa Philippine National Police nga wala sila'y nadawat nga impormasyon kalabot sa gingong arrest warrant alang kang Go ug sa duha ka pulis. Tubag sa palasyo niini, nganong ang administrasyon daw ang ginabasol nga Pilipino daw ang nagduso sa kaso.